Mayong hapon sa mga kaigsuunan natong Bisaya sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Lakip pa ang mga overseas Filipino worker. Ako ang inyong igsuon og higalang Bisaya Communication Secretary Martin Andanar. Maayong bag-ong tuig sa tanan. Karong tuig 2021, ang Bisaya gyud padayon gyapon sa paghatag og kinasing-kasing na pagtabang labi na sa atong mga igsuon nga nanginahanlan busa karong hapon sa Bisaya gyud atong paminawon. Ang istorya sa atong Operation Tabang beneficiary na si Mary Jane Ocampo. Ato pod makauban si Sangguniang Kabataan Barangay Poblasyon Kitcharaw, Agusan del Norte Chairman Ryan Martizano. Maayong balita sa mga natabangan sa atong Malasakit Center na dala ni Office of the Presidential Assistant for the Visayas Assistant Secretary John G. Gonzales. Bagong tuig, bagong paglaom ug larga gihapon ta sa atong serbisyo publiko na inyong masaksihan karong hapuna. Diri lang sa Bisaya gyud na inyong madunggan sa mga RMN network radio stations. DYHP 612 RMN Cebu, DZXL 558 RMN Manila, DXCC 828 RMN Cagayan de Oro, DXBC 693 RMN Butuan, DXRS 918 RMN Surigao. Ug makita sa RMN social media platforms og Bisaya Gyud Facebook page. Like, share, and message na dayon. Magsugod ta sa mga ratsyada sa balita. Jay, unsay bag-ong balita nato diha? Sa Region 7, ang Department of Social Welfare and Development Region 7 nagpahigayon og technical assistance on camp coordination and camp management para sa mga internally displaced families o IDFs nga mibakwit tungod sa landslide sa minahan sa Carmen Copper Corporation didto sa Toledo City, Cebu. Ang maong suporta naglakip sa psychosocial services alang sa mga adults, play therapy alang sa mga bata o profiling sa mga IDFs pinagi sa Disaster Assistance Family Access Card. Sa Region 10, ang Department of Agriculture sa panguna ni Assistant Secretary for Agribusiness and Marketing Christine Evangelista o Region 10 Executive Director Carlene Collado naghatag og 5 million pesos ng financial grant ngadto sa Kahusayan Consumers Cooperative sa Kitawtaw, Bukidnon, ilalom sa Enhanced Kadiwa Inclusive Food Supply Chain Program sa Department of Agriculture. Isip suporta sa ilang kadiwa ni Ani at Kita operations, ang kooperatiba makadawat og hauling trucks nga nagkantidad sa 2.4 million pesos, building og kagamitan og working capital sa kantidad nga 500,000 pesos. Sa Region 11, formal nang giablihan sa Davao City ang Kalinaw Village na gamitong temporaryong residential facility sa mga nagbalik loob sa kagamanan nga rebelding New People's Army. Sa pamulong ni Davao City Mayor Inday Sara Duterte, naglaom kini na ang Kalinaw Village mahimong instrumento sa mas maayong kaugmaon sa mga kani-rebelde. Ang maong pasilidad ana mahimutang sa Barangay Mahayag, Bunawan District na mahimong temporaryong puloy-anan sa mga ex-cadre samtang sila nagpailalom sa transitional activities una mobalik sa ilang komunidad o sa ilang isig ka pamilya. Sa Region 13, subay sa SP Resolution No. 480-2020, gitugutan sa lokal nga panggamhanan sa Butuan ang extension sa renewal sa Public Transport Franchise o Motorized Tricycle Operations Permit kung MTOP alang sa operasyon sa mga motorized tricycle for hire o 4-seater motorized tricycle for hire nga walay penalty tungod sa kasamtang sitwasyon dala sa Coronavirus Disease 2019 nga nakaapekto sa kadaghanang mga operators o drivers. Tanang mga 4-seaters nga motorized tricycle nga gabiyahe sa Langihan, Baan, Villa Cananga ug Libertad mamahimong maka-renew hangtod January 31, 2021. Samtang ang mga motorized tricycle for hire mamahimong makasugod sa pag-renew karong bulana hangtod March 31, 2021. Daghang salamat sa imong mga updates, Jay. Karong 2021, buena mano sa ato ang Sangguniang Kabataan sa Barangay Poblasyon Kitcharaw, Agusan del Norte aron iambit ang ilang maayong nabuhat dili lang sa mga kabatanunan. Lakip na sa ilang komunidad. Busa ato karong makauban si SK Chairman Ryan Martizano. Maayong hapon og bulahang bag-ong tuig kanimo, Ryan. Mayong hapon sa diha kanimo Secretary Martin Andanar ug mayong bagong tuig kulusab. Makasulti ta na pirte gyud ka challenging ang 2020 na ana ang COVID-19 pandemic, dugang pagyud ang mga bagyo ug uban pang kalamidad. Apan bisan sa kalisod na atong giagian, makaingon gyud ta nga dako kaayo ang na-contribute sa inyong sanggunian sa pagtabang sa atong mga kababayan.
Naghimo mo og COVID-19 public advisory og checkpoints. Inyong gisuportahan ang inyong barangay COVID-19 facility. Mitabang sad mo sa pag-distribute sa mga ayuda gikan sa LGU ug barangay. Unya naghatag pagyud mo og face mask sa mga frontliners. Ryan, pwede nimo i-share sa amo kining mga programa na inyong gihimo para sa inyong mga kabarangay. May hapon sa tanan. Sa nako istorya nga akong ipahayag, no, para sa share nako kung sagud ang likod sa amo activity. Tuod, pasalamat ko sa t-shirt nga gihatag, no, sa Secretary Martin Andanar sa imong pa-t-shirt. Siguro sa katong karon nga tuig 2020, among nasinati ang kalisod dinhi sa amo ang munisipyo, sa among barangay, ilabi na kining COVID-19. So, sa naunahunaan na mo sa among sangguniang kabataan, naghimo mi public advisory, mo priority na mo tungod kay ang virus is nagina sa nakuha gyud na, no, kung wala kay disiplina sa mga kaugalingon. So mao nang buhat na mo nga maghimo mi public advisory. So at least maka-aware ang mga kabatan-unan, mga tao sa among barangay nga unsay angay buhaton, manghugas og kamot, mag-alcohol, kay aron dili usab dali sila matakdan niining COVID. Usa pa, nitabang usab kami sa facility din sa among barangay tungod kay nagkulang na amo ang munisipyo sa pag-akomodar sa mga adunay mga positive o adunay mga gipang POM. So kami nga nag-initiate kami sa mga sanggunian nga mutabang sa paghimog facility, no, sa dinhi sa barangay kay aron usab aduna pud kami contribute, no, isip sa mga kabatan-unan. Usab pod kining sunod kining paghatag face mask sa mga frontliner. Nakita namo nga sila nagagamit lang og disposable, mintin kada adlaw sila gagamit ana. So amo nahuna is kining buwan ba kailangan gid mo nga may mga temporary malabhan nga nang dili siya yung disposable, at least man malabhan. So kami naghimo mi og face mask, no, niyan gipanghatag na mo sa mga frontliner kay limitado ra pud usab ang budget sa mga frontliner na magipanghatag. Then nitabang mi sa tabang mi sa pag-checkpoint na paggabi kay kulang ang amo ang mga tao para magbantay kay dili lalim magbantay sa palibot labi na kagabi. Kailangan mag-exchange o mag-shifting mi kay aron usab nga adunay security gud sa mga barangay. So mao na ang among nasayran gud, no, sa amo ang tulod sa adunay kamilid ka ngayon ta virus nga niabot sa tuwa karon nga atong lumabay nga tuig bisan nang kani karon na pagigihapon. So mao to akong i-share, no, tumadana. Nang hatag sad pod ang inyong sanggunian og vegetable seeds ug nagpahigayon pod mo o gardening contest. Kumusta man ang nahimong partisipasyon sa mga kabatan-unan sa inyong kabarangay? Sa tuloy lang, bisan pag sa likod sa mga karon na hitabo, naghiusag gyapon ang kabatan-unan alang sa paghatag silang kagalingon nga makatabang sa katawhan bisan pa man adunay mga reklamo sa mga ginikanan nga moingon nga wala mag-apil-apil man ta na kay delikado ka nga panahon na. Pero sa pagbuhat na mo ana nga contest, no, pabiling gyapon na mo ang kining pabiling gyapon ang protocol, no, mag face mask, unya social distancing gyapon nya. Ay, so far sa mo ang participation sa mga kabatan-unan is na adunay unity. Good. Bisan taman sa lisod sa panahon, bisan nagka-gubot-gubot na, no, tungod ni ang virus, pero aduna gyapon magpabiling gyapon kanila ang pagpanerbisyo, pabiling gyapon kanila ang pagtabang o pabiling gyapon nila ang pagpartisipar sa maong activity sa kabatan-unan. Labi na sa paghatag og mga liso basin para lang makatabang sa mahimong diversion sa kalingawan sa mga tao nga nang di na stress, dili na maghuna-huna silang kagalingon kung sa mga palibot basin
kuha na sila silang kagalingon ka lang mahadlok. So through the diversion aning tungod aning liso, no, sa tanom, at least man lang makalugar sila pagtanom at napayadog na po yung benepisyo ana bisan sa gulay. So bisan sa kalisod dili makagawas, so dili mahadlok ang mga tigulang, no, na makagawas kay tungod nilalagyan ng bawal sa protocol nga bawal ang mga senior. At least man lang makadistribute may mga gulay para nga ilag yung mamamahan, no, at mamahan o benepisyo nila nga makuha nila ang ilang kining panggulayan mga sudan pamaagyan ng paghatag og mga liso. Then isip ko na sa among pagtabang na, no, kaning siguro tungod ana usay mawala o malimtan nila ang problema nga naa sa panahon nga nalabayan nga adunay virus tungod kay na-divert ilang kagalingon sa pagtanom, nalingaw na sila, kunya mao nang kayon nga isa po din sa makatabang sa ilaha pag-distribute sa mga liso o kiningingon nga gardening contest. At least makabenepisyo po ng mga kabatanunan nga makakuha og sudan bisan nagkalisod na tungod kay makadug merkado ang uban kay hadlok lagyan ng COVID. At least nalim makuha sa garden nga ibumuan nila sa anang nga panahon nga gardening contest. So to. Makita ang inyong paghatag og importansya sa hinlo og limpyo nga palibot nga kamo gyud mismo ang nangunay sa paghimo og garbage barrel og misuporta pa gyud diri sa clean up drive. Unsa pa may naaani nga mga programa? Sa amo din sa barangay adunay before pa ning wa pa gyud ning COVID nanami balaod nga kada bulan aduna moy clean up drive sa mga kabatan-on every first Saturday sa buwan kanang buwan unya kining pag-abot sa COVID amo na pud ning gi kusgan, no, maayo kay kining COVID is dili gyud hinlo kay tungod kay COVID naghinlo misong palibot tungod kay para sa environment din sa mga balay-balay labi na sa mga kilid sa kalsada, ano, kanang kung say tungod nimo hinluan ko tungod hinluan ko ana nga tibalay nga sistema. Then nakita na mo nga sa pag hinlo so kami kada purok naghimo mi garbage barrel kay tungod kay nahunahan sa mga patanunan at least man lang nami long-term project nga makabuhat kay kining barrel din sa basta-basta nga maguba tingon lig-on ni gikan ni sa Butuan City nga gipangayo namo, no, pangayo namo dito sa mga sa aircraft nga mga helicopter kanang gasolina tumato nga ito may nangayo sa ilaha kay na may mga empty nga mga barrel. So dito may gikuha pa naman nagikan sa Butuan padulong din sa barangay kay aron makahimo mi ang kabatan-onan og usa ka garbage barrel para lang ana niya di na basta-basta madaot tungod kay lig-on usa pa kining makatabang po sa palibot kay adunay mi 5 ka purok diri so kada purok na mo adunay upat ka barrel matag purok. So mana nga mo ang gibuhat karon isa pod tungod kay dool ra pod ang amo ang eskwelahan diri sa elementary school diri sa barangay. So amo nang giapil ang kilid sa school para mahinlo para sa inig paabot sa kining panghilo sa eskwelahan at least less na ang mahinloan sa mga maestra sa mga batla at isipay sa mahago. Mensahe na lang, Ryan, sa mga kabatan-unan sa barangay poblasyon o sa mga kapwa nimo kabataan. Makuminsay sa kabatanunan, no, kanang we should move forward bisan na aduna tay mga dagkong bato o dagkong mga wall sa ato ang atubangan. We should try to break the wall, no, ato ginggubon siya para makalapos sa atong
ato ang tanaw nga straight nga dalan aingon sa atong kalambuan sa atong barangay, kalambuan sa ato ang kabatanunan. Nga dili lang kay taman data sa dili lang taman data din sa atong tindugan, no? We should go beyond. No? Hindi pa sa filosofiya, we should go beyond to our existence. Kailangan din ta nga di lang tababilin kung sinasa ato kung saan naunaan di lang kita man lang sununa. Dapat trabaho na to. Daghang salamat, Barangay Poblasyon Kitsaraw, Agusan del Norte, SK Chairman Ryan Martizano, sa imong pag-uban namo karon. People, Secretary Martin Andanal. At ang ipudon niya ang pagbalik ni Mary Jane Ocampo sa Surigao City human sa iyang operasyon sa cancer sa salivary gland unya sa atong Operation Tabang. Diri lang sa Bisaya Gyud. Don't go away. We will be right back. Sandigan ng isang malayang bansa ang kalayaan sa pamamahayag. Kaakibat nito ang mga mamamahayag na nabubuhay ng may dignidad sa isang lipunan na pinapahalagahan ang kanilang mahalagang papel na ginagampanan. Ako po si Congresswoman Nina Tadura ng ACT-CIS Party List, ang may akda ng Media Workers Welfare Bill upang maisaayos at mapabuti ang estado ng ating mga kasamahan sa media. Welcome back mga higala sa Bisaya Gyud. Kini ang inyong higala Communications Secretary Martin Andanar. Malasakit update sa ta. Sa pagsugod ning tuiga, gibuksan ang ika-97 nga Malasakit Center sa nasod. Padayon usab kita nga makadungog og mga success story sa Malasakit Center karong 2021. Gikan sa Kabisayan, ania si OPAV Assistant Secretary John G. Gonzales alang sa mga detalye. Asig John G, maayong bag-ong tuig diha. Daghang salamat Sek Martin og Happy New Year usab kanimo og sa atong mga suki nga tigpaminaw. Ang bag-ong tuig nagdala usab og mga bag-ong maayong balita para sa tanan nga mga Pilipino. Sa pagsugod pa lang sa bag-ong tuig, giablihan usab dayon ang ika-24 nga Malasakit Center sa Mindanao niadtong Enero 6. Ang labing bag-o nga Malasakit Center anaa na himutang sa Sulu Provincial Hospital sa Jolo, Sulu. Ang virtual launching niini gitambungan sa amahan sa atong Malasakit Center, Senador Christopher Lawrence Kuya Bongo ug Presidential Assistant for the Visayas, Secretary Michael Lloyd Tino. Apil nga mitambong na ang mga opisyal sa hospital ug lokal nga kagamhanan. 51 sa Luzon, 22 sa Visayas, 24 sa Mindanao. Kini mauna ang ika-97 nga Malasakit Center sa nasod. Sa pagkakaron, 51 na ang mga Malasakit Center sa Luzon, 22 sa Visayas ug 24 sa Mindanao. Karong tuiga, magpadayon gihapon ang pagserbisyo sa mga Malasakit Center sa nasod alang sa mga Pilipino nga nanginahanglan og financial medical assistance. Gani, usas natabangan sa Malasakit Center si Maria Lourdes Espejo nga taga Suba, Basbas, Lapu-Lapu City, Cebu. Gikinahanglan siya nga operahan aron matangtang ang iyang matres lakip na ang ovaries ug fallopian tubes. Atong paminawon si Maria Lourdes. Ma'am, ngano ganito ka na-admit, ma'am? Tungod to sa kung anak ko, sakit na ko sa matres, total hysterectomy. Total hysterectomy. Nya pila imong bill, ma'am? Kuan to mga 98,000 man to. Kanus ani nahitabo, ma'am? Pag June last year. 2020. Oh, Unya, ma'am, nakay nabayaran sa imong bill, ma'am? wala. Na-cover tanan sa Malasakit. Ma'am, diin man ka nakaibaw nga nay Malasakit Center, ma'am. Kaya ako'y kaubon sa una nga na nasakit po niya. Itabangan siya sa Malasakit. Naatay message, ma'am, para kay Senator Bongo ug kang President Duterte. Pasalamat ra ko nga nakatabang sila sa mga
pareha na ko nga di makaya ang mga hospital bill o hinanglan jud kaayo. Salamat jud sa ani nga programa. Mao kadto si Maria Lourdes Espejo nga taga Suba, Basbas, Lapu-Lapu City. Niabot og 98,000 pesos ang bill ni Maria Lourdes apan wala siya pabayara o gitubag tanan sa Malasakit Center sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Secretary Martin, si Maria Lourdes usa lang sa libuan ka mga Pilipino nga natabangan sa mga Malasakit Center sa nasod. Gikan sa Kabisayan, kini si Asek Janji Gonzales, maayong hapon. Daghang salamat Asek Janji Gonzales sa Office of the Presidential Assistant for the Visayas sa imong Malasakit Center update. Bago pa man natapos ang 2020, ang Bisaya gyud gipaminaw ang hangyo ni Mary Jane Ocampo nga taga Surigao City. Mahinumduman nga ni adtong Oktubre human sa iyang successful operation sa bukol sa tutunlan tungod sa cancer of the salivary gland, mihangyo kini sa atong programa na tabangan siya na makauli sa Surigao aron makauban na ug balik ang iyang pamilya sa Surigao City. Ato kining tan-awon. Bago matapos ang 2020, atong gitubag ang dugang na hangyo ni Mary Jane Ocampo, usa sa atong operation tabang beneficiary nga taga Surigao City. May numduman na si Mary Jane ang natabangan sa Malasakit Center na nagbalampuson sa iyang operasyon sa tumor sa liog. Siya na diagnose nga adunay mucoepidermoid carcinoma o cancer sa iyang salivary gland. Buwan sa Oktubre, natong ulahing nabisita si Mary Jane ug atong nakita ang iyang kondisyon. Apan, bisan pa man nga successful ang operasyon, mihangyo gyapon kini nga matabangan makauli sa probinsya aron makauban na og balik ang iyang mga anak ug ginikanan na dugay na niyang wala makita. Hindi ko naman po alam kung anong mangyayari sa akin. Pero gusto ko na lang po makain niya ng tulong pauwi ng Surigao. Kasi gusto ko na po makita talaga yung anak ko. Gusto ko na po talagang umuwi. Ang hirap tulad dito ko. Namalayo ko sa mga anak ko. Tungod sa hangyo ni Mary Jane ug sa iyang mga igsuon ug asawa, December 21, 2020, giubanan sila sa Bisaya Gyud Team aron mahatod sa ilang lugar sa Surigao. Sa ilang pag-abot, emosyonal na gisugat ni Nanay Glenda ang iyang mga anak na sila Mary Jane ug Mary Grace na dugay na niyang gihulat ang pagbalik. Sulti pa ni Nanay Glenda, tungod parehong wala ang iyang mga anak aron maubanan si Mary Jane sa pagtambal sa Manila, wala nalimod nini nga nalisdan siya sa pag-alima sa mga apo sa gibilin sa ila. Dugang pa ang pagkabalaka niya sa iyang mga anak tungod sa ilang pagdayo sa Manila nga natol sa lockdown. Gusto na ganda ko ma'am pag-opera sa ida na makauli na kasi gina ida reklamo ma'am, muuli na ako kay bahala na kuno kun maunos siya ma'am, basta ida mga anak may kaiban niya. Tuyo ka buk ida bata ma'am. Naguna-una gadud ako ma'am sa ila kung unsaon pag-opera sa ida na lockdown man. Pasalamat sa bako sa mga nagtabang sa ila ma'am dito sa Manila. Sino manggaling sila ma'am. Pasalamat kay ako nandako. Dako gadud utang na loob nako ma'am sa nagtabang sa ila. Bisan pa man nga negatibo ang resulta sa COVID-19 test ni Mary Jane ug mga kauban niini, gibanduan gyapon sila sa Surigao City Government na mopailalom una sa home quarantine aron makapanalipod tungod sa kondisyon niini. Dili man mag-akus ni Mary Jane ang iyang mga ginikanan ug mga anak. Mapasalamaton gyapon kini tungod nakauli na sila sa ilang dapit. Nabisan pa man gipailalom sila sa home quarantine ug di magkauban sa usa ka balay sa pagsaulog sa Pasko ug bagong tuig, mapasalamaton gyapon sila tungod pinaagi lamang sa pagdungaw. Makita na nila ang ilang mga gihigugmang pamilya. Sobrang saya. Kasi ngayon, magpapasko. Kahit nasa quarantine kami, at least magkikita ko na yung mga anak ko. Sobrang saya mo. Kahit nasa Manila pa lang, excited na ako. Sobrang saya na. Hindi ko mapil yung saya. Parang sobrang blessed ko po talaga. Kasi marami pang tumulong sa amin. Sobrang saya ko po talaga.
Dako usab ang pasalamat ni Mary Jane sa iyang manghod na si Mary Grace na maong nagbantay, nag-alaga ug naningkamot aron sila makabalik sa Surigao, labi na karong nagkagrabe ang iyang sitwasyon. Para sa ako kabahin, mas gusto gud na ako na diri ra ka kami magpasko, magbagong tuig. Kay sa isa kahimtang, grabe ko sa kalisod sa Manila. Tapos kung uno magaling mahitabo, at least nagkaiban-iba kami pamilya. Bisan sa inyong sitwasyon, makita magazunizo ko uno isa sitwasyon karon na sa isa kabahin, lisod, mas samot sa awom na kalisod maglantaw ko uno isa sitwasyon karon. Gusto gazud na ako na makauli kami ng Surigao para at least magkaiban-ibang kami tanang pamilya, isa mga anak. Karon Pasko, amo gazud gipursige namo. Pasalamat gazud ako sa Ijo, sa Bisaya Jud, sa ato mayor, kay Mayor Ernesto Matugas Jr. na amoy nagsuporta sa amo sa pamasahe, sa tanan na natabang kay Secretary Martin Andanar, sa tanan mga natabang sa amo. Daghan salamat sa Office of the Senator Bongo, tsaka sa DSWD, tsaka yun sa Office of the President na sila yung sumago sa swab test namin, sa sumundo at paghatid. Daghang salamat sa Ijo. Sa Ijo tabang, kunway na tabang sa amo, di ka kami ka uli dire sa Surigao. Sa tabang sa lokal na kagamhanan sa Surigao City, sa panguna ni Mayor Ernesto Estong Matugay Jr., giangkon sa iyang dawatan ang pagpauli nila Mary Jane, iyang asawa ug duha niya ka mga igsuon. As long as Surigao nun, as much as possible talaga, gusto namin tulungan lahat ng Surigao nun. Pero in reality, mahirap talaga, no? We cannot entertain everyone. Kaya ako rin, nagpapasalamat ako sa program nyo, sa Bisaya Youth, na at least there is a medium kung saan sila pwede lumapit, no? Marinig namin, same time matulungan din namin. Kay Mary Jane Ocampo, welcome back. It's good news na at least yung operation mo is successful. Merry Christmas and advance Happy New Year. Ngayon kasama mo na itong pamilya mo. I hope na ang paggaling mo is patuloy na. And to Secretary Martin, daghang salamat, Secretary, no? Nakatapang na sa isang fellow Surigao na. Nagpasalamat po ang Bisaya Guild sa Office of the President sa dawatan ni Senator Bongo tungod sa ilang pag-alalay kay Mary Jane o gayong pamilya sa libreng COVID-19 swab test, pagtabang sa mga kinahanglang requirements, paghatag og food packs, ug sa Department of Social Welfare and Development sa tabang pinansyal na gitunol ngadto sa ilang pamilya. Matod sa lokal na kagamhanan sa Surigao City, padayon silang motabang kay Mary Jane sa unsa mang kinahanglanon niini sa iyang pagpatambal. Thank you po. Para sa inyo, magpapagaling po ako. Dili lang si Mary Jane ang atong natabangan na makauli, uban pang iyang bana ug duwa ka igsuon ato pod na uban pabalik sa ilang dakbayan. Dili namo ni mabuhat na kami lang busa dako ang among pasalamat diri sa Bisaya Gyud kang Surigao City Mayor Ernesto Estong Matugas Jr. ug sa iyang mga staff sa pagtabang sa pagpauli kang Mary Jane sa iyang maigsuon ug iyang bana. Nagpasalamat sad mi sa Office of the President, kang Senador Bongo, o sa Department of Social Welfare and Development sa ilang pag-alalay kanato aron malihok sa mga gikinahanglang requirements, transportation, relief goods o cash assistance para sa atong mga benepisyaryo. Og para kanimo Mary Jane, gikan sa among kasing-kasing among iampo nga unta maayo na ka para dugay pa nimong makauban ang imong mga anak ug pamilya. Fight lang! Mga igala, diri natapos ang inyong programa. Kanunay nga anda mo tabang sa atong mga kaigsuunang Bisaya.
Daghang salamat pod sa atong mga nakauban. Kang Mary Jane Ocampo ug sa iyang pamilya sa ilang pagsalig sa atong programa ug sa lokal na kagamhanan sa Surigao City. Sangguniang Kabataan, Barangay, Poblasyon, Kitcharaw, Agusan del Norte, Chairman Ryan Martisano, Malasakit Center, si Office of the Presidential Assistant for the Visayas, ASEC Janji Gonzalez. Kita-kita na sad ta sunod Sabado diri lang sa Bisaya gyud. Na inyong madunggan sa DZXL 558 Armen Manila, DYHP 612 Armen Cebu, DXCC 828 Armen Cagayan de Oro, DXBC 693 Armen Butuan, DXRS 918 Armen Surigao. Ug matan-aw sa social media platform sa Armen Facebook page ug Bisaya Gyud Facebook page. Pwede sad mi ninyo makontak sa among Bisaya Gyud hotline number 0947-486-0291. Like, share, and message na dayon. Ako ang inyong igsuon og Higalang Bisaya Communication Secretary Martin Andanar. Amping pirmi, mag-ampo ug magkita-kita tag-usab. Mga bay, diri lang sa Bisaya Gyud.